Gitutukan karon sa nagpareng nga search and rescue operations ang ubay-ubay nga mga residenteng natabunan sa midiling yuta ug mga bato. Gani ang uban sa mga biktima giingong nakatext pa sa ilang pamilya ug nagpakitabang. Ang report ni Nico Serino. Padayon ang pagpadala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO ug dugang sakop aron i-deploy sa dakbayan sa Naga. Gipa-duty na ang ilang tanang personnel aron makaabag sa nagpadayong search and rescue operations. Ang opisina sa PDRRMO sa Kapitolyo ang nagsilbing Operation Center. Subsub ang monitoring sa tanang panghitabo, ingon man koordinasyon sa lain-laing ahensya, sa mga rescuers, LGUs, government agencies ug uban pa. Mga rescuers gikan sa 13 ka mga LGUs ang miresponde sa dapit. Miabag sab ang BFP, PNP, AFP, BJMP, Coast Guard, ingon man private groups. Mato ni Jules Regner sa PDRRMO, may ubang mga probinsya na sab nga mitanyag nga mopadala sa ilang mga rescue teams aron moabag. Dugang mga gamit ang gipahatod sa Kapitolyo paingon sa dapit alang sa mga apektadong residente ug pagtabang sa operasyon. Ang mga blanket, temporary shelter, mga tent, no? Kay daghan na gyud kayo mga naana sa evacuation center ron. Ada niingon si Mayor ganiha nga dili gyud igo ang evacuation center, no? So naotay nagkuan ta og naghatag ta og mga tent sa temporary shelter. Prioridad karon ang pagpangita sa mga missing. Pipila sa mga natabunan ang giingong mi-text pa karong buntag nga nagpakitabang. Kini ang gitutukan sa mga rescuers aron mas dali sila nga makit-an. Sa mga parente nila nga naami diri sa bahay pa, pero natabunan na ang among gipuy-an, ganana. So daghan-daghan gyud nga text nga nadawat. So mo na gi-prioritize sa ato mga rescuer, no? Kay mas advantage mo kay mo base ta og inana. Kay basig diretso-diretso tag gamit sa ato mga heavy equipment. Gikonsidera nga hagit sa operasyon ang dagan sa panahon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.